You may disagree with me on this topic, Historia, but I am saying, anyway, shout out guys sa shout out sa LGBTQ community. I know what I'm going to say right now might not be so favorable or agreeable to your community, but I believe mapugnan ang homosexuality eh. There are gays, lesbians, nag-ingon nga di daw nila mapugnan ng ilang pagbati. Like kung lalaki siya nga homosexual, di daw niya mapugnan nga makagusto siya lalaki. Or kung babae siya nga homosexual, maingon siya nga di daw niya mapugnan nga makagusto siya babae. But I think mga kaistorya, mapugnan. Yeah. Biblically manggod mga kaistorya manggod. Biblically. Di manggod siya madala og kanang sa unsa-unsa nga statement, but di ba na mag-ingon nga okay lang daw homosexual ka as long as wala kay giapakan na tao. Yeah. Okay, wala kay giapakan na tao, pero biblically manggod nag-ingon ang God, ang Panginoong Diyos nga dili gid siya mo agree og homosexual, dili gid siya mo agree og sex and union between men to men and woman to woman. He will never really agree on that. Dili gid, di ba? If you are going to study Sodoma and Gomorrah na chapter sa Bible, that was one of the reasons anong gisunog niyang Sodoma and Gomorrah. So in other words, if you are really a God person, you don't engage on homosexuality. Now, dirita sa karon sa argument nga kadang walay mabuhat kung maunigig ka. My question is, mapugnan ba siya? I think mapugnan siya. Kinahanglan lang siya og self-abandonment and kinahanglan lang gid siya sacrifice. Because if you really love God, you are willing to sacrifice for yourself. Like for example, ganito yan. If you are a homosexual mga istorya, kung mutuog kag Bible, mutuog kag Ginoo, kabalo gid ka nga gibawal na. Kung love gid nimo ang Ginoo, maningkamot gyud ka nga dili na nimo buhaton because you don't want to offend God, di ba? Pareho na gud nga kay love nga tao, di ba? Pag love nimo ang usa ka tao, kung unsa toy dili niya gusto, bisag gusto nimo, di ba dili nimo buhaton? Kay di ka gusto nga ma-offend tong tao nga love nimo. Pareho na sa God mga istorya. Kung love nimo ang God and you know na He doesn't approve homosexuality, you will never do it. You have to control your urge, your feelings to obey God, and that is part of your sacrifice. And that is one of the proofs of what you say that you love Him. Because how can you say that you love Him kung dili mo siya tuuhan, di ba? Okay. Pareho gud gyapon na sa amo mga minyo. Diba? Ako, I married. But kanang does it mean nga wala nay mga babae nga gahatag og motibo sa amoa? Or does it mean nga kapag ka makakita mi og mga beautiful ladies or mga sexy ladies dili mi ma-attract kay ninyo na mi? No. Married men can still be attracted to other women even if they're married. Pareho rin po na sa married women na ma-attract gyapon sila sa other men even if they are married. But does it mean nga kung na-attract ka, imo nilang patumanan kay na-attract ka? No. Di ba dili mo na sa buhaton tungod kay kabalo ka nga sayop. But it doesn't mean nga walay urge. It doesn't mean nga walay attraction. But it's a matter of decision and choice. Ako na lang. Diba? Pwede na ko manguyab og lain. But I didn't do it because I know that it's wrong. I know nga dili mo agree ang Ginoo sa ako if I will do that. So even if na I urge or na ay gana mga istorya,
dili nimo siya buhaton tungod kay sayop. So unsay gikinahanglan? Control, sacrifice. Just like homosexuality. You are attracted to men. You are a man and you are attracted to men. You can control it. Pwede nimo na dili buhaton. To follow Him, to follow God. You are a married man na ay attractive nga girl, and ang katong attractive nga girl napakita pog motibo sa imuha. Duhay mo pwede buhaton eh. Pwede nimo patulan. Pwede nimo dili nimo patulan, even if na ay urge na gusto nimo patulan, pero dili nimo buhaton kay sayop siya. Just like homosexuality.